Mga kapobre, maayong buntag. Oy, mga kapobre, kuan man ron mga kapobre, 14. Adlaw ko ron sa mga puso mga kapobre. Pero naalagi mi diri mga kapobre o gapahina gyud mi mga kapobre o. Oh, tanawa mga kapobre, ingon ane may kabuutan sa among kuop diri sa Barangay Kumarong mga kapobre nga gipamuluhan sa among Wala na apil kay kabalo kung nanta mo kuan. kuan nga si Konsehal Mario Pagundol o dito mga kapobre o gagaling pud sila dito mga kapobre. Napugos man mi karon og galing mga kapobre kay ing nangano naay mga order nga mga kukupit. Oh, tanawa mga kapobre. Unya way siguro pamunalan mi ani mga kapobre kay usa man ni nga Valentine sumkunuron mga kapobre unya. Nagpahina man mi dire. Oh, kani gyud among gipili mga kapobre kay Walang gutom. hanggang dito lang muna kami mga kapobre, maayong buntag sa tanan.